Hello YouTube family, maadjong adlaw ninyo diha. Di ami karon sa Kambani, kandihay ni si Jakay manimbang migbagol. Nagpaabot man mi sa giza, nagpalabot sila mas undoy og drone unja. Pakit-on ra pud na footage unja. Kay ba mo guys, karon pa po ko kay bawo nga na dai baryo nga Kambani. Diha ra po ko na kay bawo ni undoy kay mo lagi ingin man jang ani kuno sila magpalitan og bagol. Gamoto ra man mi, nagdudaras undoy og timbangan gisabak ra. Kay manimbang ra man mi aron mabayran pud sila ba kay manginahanglan ba pud sila kwarta. Unja kung daghan naming matapok nga bagol daari, balikon ra ni para ditso nakarga sa sakyanan. Dugay-dugay ko na pud way na malit og bagol daari kay sila magud mama dari jud mo tigpalit og bagol dyan na undang man lagi sakad pud pagbagjo ning hinay na pud kining barato magbagol matungwa na pud mga tawo na magul ja karon kining okay nang pag precious bagol namalik na pud sila og pamagol ag si mama manggod dugay na pud nga wa nakapamagol lagi kay napoy makakulian nga naman ang tiwas na lamang undoy kay ag mga tawo pud luoy ba nangita sila bayir pilar gud pud kita ni undoy dani piso-piso ra pud pero lami na lang pus pangati ba nga pamati man nabuang nako lami sa pamati nga nakatabang ka bisag piso-piso ra imong kita importante na apud ba di pud ingog libre ra imong kakapoy kanang napo kay makita si imong kakapoy ba bahalag piso-piso so ako gisugo ni undoy nga palista kay lista man pud og pila na kakilo na kay nigtimbang nila ipang lista to jamo na pud ipang class nimo para magkwintala na og pila mabayad kapoy pa japon ning trabaho pero mo pud ni murag nahaom na mo ba kay di man misbukid na mo unja na gud pud mga mamagul so kining bagol adto sa syudad himuon daw ni nilang katul so manang mamalit sila og bagol so mao pa na istorya sa amo ang bayar ba kay nangutanan mo po kung anong mamalit po sila karang daghan ng bagol man mao kuno na himuon day kunong katul agabong pagtuo guys himuon nilang uling di man day himuon day kuno ning katul ja kay ba mo guys ag namagol ba jada ning amang gitimbang karon kay baji baji ra si janja kini murag niabot man siguro pilig mga 500 ka kilo grabe no di lalim ning ngani uy kay makasamad-samad imong kamutan ni og di kaanad pero biliblay kus na maguldan ni asawa daan ning nagjakit kaning ning karga bitaw kay nagsakit mong kuno gid ipon mo nang wa ja makatabang og pamagul ja dapat ja mga gilakaw-lakaw bagay ja ding asawa nagsige deg pamagul ja aranam ding daghana so bali ag nabayad pud ani libo puto kapin so it means kaya ra jud ay no pero kana lagi pong kinahanglan pag expertise kay og di pud ka kamao makasamad-samad pa jagada na niguna pero kaduga janda na okay ra man pud kumbaga maanad na kadana ba mahaniti na kadi na kamasamad unja mudung na pud mi sa lain na pud kinapang pud mga tinapok dito sa unahan kani magong baryo saho ang obserbasyon ba arang daghan naglubi ag mga tawo dari dagkalubihan mo nang daghan pud sila mga bagul kay og maglugi na man jud nay bagul so kini lain na pud tag-ija dani si Kuya Efren mao ni siya kanina kaputi na nalipay jud siya kanana pud mamalit og bagul ba makakwarta na pud siya di ba ja pud lali mamalit kay kapoy pud ba magsuroy-suroy mga kalasangan kinahanglan jud andam ka makik sa gubang sa init kaadyo nabitaw hang naong ibis kay na puti-puti na to kay gasus skincare na lagi kunuhay na unsa ba mura na mo punigid silaban wa na mura na pugid dubduban nagdaong kay sige man lagi init-init pero sag dila man ingani magsineng maning kakay na nanay pamilya na pa man tuod pud koy mga skincare dare di naman sipud magamit kay kapoy na niguli dito na lang magtikang so na jud na anak ko stage bitaw nga agang ginahon mga bayranon mabayran ingana nawa na adulting Israel di pwede sigrag pupagwapa nya magkutay ag tijan so dapat mulihok gajud sugdi Dana ne, kumbate. Timbang. Kumbate he. Kaya ako may tiglista, sekretary mo ko gi-hire man kong undoy. Hire. Pa may nagsabos undoy pila sweldo na daning ijahan pag-hire na. Pila? 14. 14. Sumpay ra na dare. Ijara mo sapod ni. Sumpay ra. Next. 19. Gara. Kareng. 29? 29. Aw gatos kilo. 1,000 ka kilo lagi ni ija. Daghan mo na kuan. Okay, next. Ano sir? 28. 28. Sige lang ikaw ra tikwan sir, pila kuan. Ha? Di Ikaw mo ra. uwang putanin. Di naman oy, amo uwaw nga. Uwaw pa na ni sa Ano, ikaw rin tanaw. 28 na 28. Nagkuasa ko. Uy. Uwang putanan na nin. Hawla na Di kay sekretary pahawaon wa na mo tiglista di mabayran. Unsa na? Mao. 31. 31. 21. Diyan na. Kumbate. Grabe. Kasi nga ni mo ya. Tumang mo. Ay si friend, shout out taga Kambani. Efren. Barangay Kambani ni. Okay. 21. 21. Pugihan na nila ng uan. Ay, Cute nagbuga. na ning timbangana. 30. Kita. 30. Asa, sibok. Ayan. Tapang na ko tayo rin. Nagpuglawas. 20. Ako 18. 18. Mating ning dang bagawar daghana di na masigos ang notebook. Ugli magsekretary asa ni suwat. 26. 26. Ay, notebook. Mas likod na. Puno jud jang grabe jud daghana. 18. 18. Grabe. Tapang na ko tayo. Patay mo na doon. Uwan. Hindi mo ito lahi. 12. Ah. Ano dai pa imo tay? Kana. Samay mo. Kana.
Kani. Ay, daghan na di. 21 na 21. 21 kaya ako. 21. Pero bibili pa si Kuya Efren, jara Kuya Efren, di matabang. Wala na kasudlas kwarta ni. Mating na, puno din yung bagan eh. Puno ni ron sa kubag ba? 25. Puno din yung sako ron. Tagaan mi dari ni Ma'am Flora mi. 22. 22. Problema na nagsilduan, bako din sa ang amo na niya. Ang amo oh. Doble na lang sweldo kay. Kansi ko na ni. Kansi ko na ni, di ko masulduan. Di pa lali magsekretary tan, dyan dito sulduan. 13. Sila? 21. Okay, likod na ta. Garabis ko Efren, hurot mag-notebook. 20. 20. Dari dia. 22. Ni dari ni. Init nag-sekretary dari. Balhin sa sekretary. Meron pagkuha kay. Pila tay? 14. 14. 18. 18. Mana? Daghan pa itong ija bisag si Jero. Pagbalik naman kay. Origin ko to ida ha. Kuha ni diyan Pila tay? 21. 21. Unsay nga ni mo tay? Mar Lopez. Marohas Busilak. Busilak ini, Mar Busilak. Busilak ang Kaya ko na dyan mong sildo na tay. Meron. Bang! Anay. Ikaw tanaw. Ha, di ko kakita doy kanang mata, why sunglass o eyeglass. 15. Dari dapit. 15 sa Magaw ay adto na sa Magaw. Alaga jud. Pila edad mo kuya Mar? Ako ang edad. Oh, 40? 22 nay. 40 pa dai ni, bitaw. Pero di mag sundan sa kanang sundang. Kana. Tawa. Di lagi ta mas sekretary kay kita. 15 naman. Congratulations, Mr. Mar Busilak Lopez. Hindi mapunta 14 plus 17. Kulang tayo 5 kasapi mo ha? 66 point. Mani gilahang bagaw agi kisa may mahatag nimo be. Be. Munit-punit ra kag kabagawan na sa kasagbutan. So mo di po ni mga footage niyon do sa itsang gipalupad nga drone pero medyo blurred ni siya kay naka-portrait man gud ni pagkuha ni jahara bitong gikatle jud gikat na nimo kay mura na bitaw jag madaot og quality pero gipost ni sa itsang Facebook alam pagibutang daari ba kay rong napog koy ang remembrance ba dari sa YouTube ba pero lamig unta putog naka landscape no pero view magyapon makita magyapon nimo ka view sa lugar ja sa Kangkuka Hills ni kay Kambani day ubos day siya sa Kangkuka. Agubos na ni mga buntuda, mao na tong barangay sa Kambani. Hadlak no, hangin-hangin na bitaw, man ni Kambani, maghangad-hangad mo ko na ni mga buntuda. Magkahunan ako ba, hala what if mo landslide, nga na matambunan nagbaryo. Nga na ba, kay naam ko sila sa ubos. Basta kay natambunan dyan sila, dani nga, lasang, o di man ni lasang no muto. Juta ba, nga na dyan mo, dahili ko na juta, nga na, kanibitang mga overthinker ta, hadlik ko mo po dyan lugar, kay ag ibabaw na ni mga muto, unjag mo dahili ko na juta na, matambunan, naguan. Kambani mapatag. Siyempre sa harap tong kaparanoid ba pero di man siguro po na ingog mo dahili ba wala magkahapod lagi wa ta kay ba ginuuray na sayo so magampo laman ta nga di na mo dahili kay luoy pa mga tawo sa ubos kay og mo dahili na mapatag sa pikas-pikas ra ba jud muto daning barangaya kay watuo. Next ko tan awon no kay green na green ka ba dyan nagpalipad-lipad jud no dari kay nangita lagi ja kunog na ko nga nalibang sa kalibunan ba basing rong naa sa jay makitaan nga nalibang sa kalibunan awa na ko no impas na ko no tupad na ko no gijang mga pangarap. So anyway guys anhira tama nagatang vlog for today wa ko tarang vlog nga dili vlog today kay arang kapuya gikapoy ko sa amang biyahe sig suroy-suroy nga naingan ngita lagi og kanang mga kuan ba maguway ba kay rong nami mapalit. So sa pa ka subscribe ninyo para makita pa ta sunod video.